Health News. Epekto sa stress sa panglawas ug ginlanta ni katropang Ana May Perez sa kasikas sa panglawas. Ang stress usa sa pinakakumon nga kondisyon nga masinapi sa tawo karon apan sumala sa mga eksperto sa panglawas mahimo kining hinungdan sa seryoso nga epekto sa lawas ug utok kung dili dayon maatiman. Matod sa mga health professionals, ang taas nga level sa stress mahimo mo resulta sa taas nga blood pressure, sakit sa ulo, insomnia o kakulang sa tulog o paghinay sa immune system nga makapadali sa pagtapot sa sakit. Dugang usab nga ang stress dili lang pisikal nga problema kundi dili makaapekto usab sa mental health, lakip na ang anxiety ug depression. Gitambagan ng publiko nga mag-ehersisyo, pahulay og tarong ug mangita og healthy nga paagi sa paghandle sa pressure sama sa pag-istorya sa mga kasaligan nga tawo o paglikay sa sobra nga trabaho ug kabalak. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ng Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.